Mirahili ang yuta sa usa ka bahin sa bukid sa sitio Telepono sa barangay Manipis, Talisay City pasado alas 5 kagniang buntag. Ang pagdahili nakuhaan pa og video. Maayo na lang gani nga walay motorista ang naigo sa pagdahili sa yuta ug mga bato. Nakuhaan usab og video ang pagbalik sa mga motorista sa ilang agi. Tungod sa landslide, dili maagian ang Cebu-Toledo Wharf Road nga nagsilbing shortcut nga agianan gikan sa Talisay City padung sa Toledo City. Gipahibaw ni Joy Tumulak, ang hepe sa City Toda, nga wala ray naangol sa landslide. Hinuon gipambantayan sa mga personnel sa City of Talisay Traffic Operation Development Authority aron mubadlong sa mga motorista nga mupugos og agi sa dapit. Gihawanan usab dayon sa mga personnel sa Department of Public Works and Highways ang DAN sa midahiling mga yuta ug mga bato. Bisan kung nahawanan na ang Manipis Road, giawhag sa City Toda nga likayan ang pag-agi sa dapit ug adto lang una moagi sa Uling Naga Road. Ang pag-uwan-uwan sa miaging mga adlaw mao'y gitumbok nga hinungdan sa maong landslide. Tungod kinaka-experience man ta niya itong miaging semana o pipila ka mga adlaw nilabay na pirmi ang pag-uwan. Hinungdan nga tungod niyanto, nibanos ang kainit, hangtod nga niresulta nga ito na sa pagkahumog sa yuta.